Wow. Hmm? Ulo. Ito na po ang ating humba, tinibuok. Luto na din po ang ating chicharon kawali. Wow, guwapa naman. Pero ikaw mo. Oh. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, mayroon po kaming humba, tinibuok. Yan. At saka, chicharon, lechon, kawali. Oh, lechon, kawali nga chicharon. So tara mga ka-studio, magutom na kami. Medyo matagal itong maluto mga ka-studio. Kaya tara na, pray muna bago start kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara na. Ngonta nyo mga ka-studio. Dire taon na sa lechon kawali kay mo ni kauno ni Sax. Yan. Wow. Hmm? Takdaghan. Dire to. Takagbukog. Ulo. Susong, juicy sa ilalim mo. Kita di. Mga Thank you. kuha po niya sa. Wah. Sus, init pa. Sabay tayo na. So, Ni, sausay mo. 3. Kain pa mga studio. Kainit ba? Medyo unit sa gamay. Dire ko na. Kanina lang. Nami. Dire ko na napita pa. Medyo hunit man yun. Humok din napita man. Ang pindi rin. Spark panit no? Nasa na ito? Hindi mo na. Wow. Ay, tanggang dito. Duh. Dog. Uy, triple. Ano naman? Ano? Thank you. Wow. Wow. Ini ako ba? Kapapa. Dako na. Dako, ang kayo. Retos lupa Uy. na. Higo. Jude. Ano ulit?
Kami. Panalo mga studio. Ang dako. Ay, suka. Itong baboy ito mga studio, native siya ba? Wala masyadong taba. Dito tayo mo. Takahong. Wow. Kuha na, Papa. Wow. Namik yan sa bawah. Panalo po, humbat ng buo. Napay mag-unit mo no? Ang mga raves ba? Halang. Ano? Tuka pinakurat na yun mo na. Yung mga raves ano? Kung gano'n? Hindi ka? Ako. Kena na yun mo. Lalu kena tes yun na. Anak-anak. Thank you. Welcome. Inom ko og tubig ka, please. So yan mga kasudyo. Mga 3 kilos tong niluto namin mga kasudyo. Hindi namin maubos daw. Hunaw sa kadiyot. Nak. Huwag dako. Tubig na sa taron. Thank you. Cheers. So yun ang gusto nyo. Solve mo paniod to. So hindi namin kayang ubusin itong gusto nyo. Balikan namin ito mamaya. Maraming salamat sa panood sa episode na to. Bye bye! Bye-bye.